Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. Ginoo manaa kaninyo. Nasab ko nimo. May iso na itong ialaling misa, alam sa tanan natong mga intensyon, labi na sa gipadang at inyong kagibasa, kaya pila to pagampo ang kalinaw sa kalibutan, tanang mga kalag o ang tanang mga masakiton. Busa ron maandam kita sa ulog ning santos nga misa, itong inulsulan ng atong mga sala. Isugit ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kiningalaot misalig lamang sa kaayong kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo wag tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaog mo. Kaluyan kita sa Dios nga makagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Magagahom nga Dios himo nga magsangyaw kami sa gahom sa Ginoo nga nabanhaw. Kami nga makadawat sa pasalig sa iyang gasa, makaambit unta sa kinabuhing dayon nga iyang gipadayag. Kini among ipangayo pinagi sa Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uman kanhimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo, usara sa nahuna ug kasing-kasing, ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nagambitay silang tanan sa mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan, kadtong may mga uma o mga balay nga nagbaligya niini, ug ang halin gitugya nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Lebita nga taga Sipri, nga ginganlan sa mga apostoles og Bernabe, nga sa ato pa ang magdadasig. Mibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo hari, ibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kasanag. Gibistihan ang Ginoo
o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. O gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarog. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mauna ikaw, o Ginoo. Ang Ginoo Hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod takos gayud nga kasaligan, ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo, sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo Hari, ibistihan siya sa kahalangdon. Pagmalipayo lungsod sa Diyos, nabanaw na ang manunubos, ngalang ka natugi halad sa krus. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaagarinyo. Nasab ko nimo. Basag ikan santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Imiyaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo, ginahanglan nga magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin moros bisan asa kini buot mo padulong, madungog mo ang paghuros niini, panwala ka may balo, diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita, panwala ninyo dawata ang among mensahe. Kung dili ka motuo sa akong gisulti kanimo may tungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw may tungod sa mga butang sa langit. O wala pa'y nakasaka sa langit gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga ang ibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Ngayong gabi, nindot pamalandungan ng atong mga pagbasa karon. Ilabi na sa unang pagbasa, diin gahisgot may tungod sa unang mga magtutuo, unang Kristiyano, iunsa nila pagpuyo ang kinabuhi isip pamilya, komunidad. Ang una nilang gipakita nato nga naghiusa sila sa hunahuna o kasing-kasing. Kung imo ning imaginon pagkaanindot sa ilang relasyon sa kinabuhi, bisan daghan na kaayo sila, kay daghan naman ang nakabig. Dili sama karon nga nag-iyahay na lang, nagpalabwanay, nagkupitin siyahay, nag-iya-iya og pamaagi sa hunahuna ug sa pagbati.
Ang una-una, sa karong panahon na, muingon sila, ako mo'y mas bright na ay kursong nahuman. O sa pagbati usab, mauni akong gibati. Pero sila, ang unang mga binunyagan, mga unang sumusunod, naghiusa. Ma-imagine mo, nawa gyud sila'y palabuanay. Tingali na ay lalisay, pero gipabilin, gipreserba nila ang ilang hiniusa nga huna-huna o hiniusa nga pagbati. Ang ikaduha nilang gitudlo, na kita po makapamalandong, nga ang ilang bahandi, madako man ug magamay, ang ilang mga bay ug kabtangan, ilang gibaligya ug ang halin gihatag didto sa usa ka panudlanan diha sa mga apostoles. Gisurrender nila ug nindot ang epekto tungod kay ang gibuhat pud sa mga apostoles gidistribute, gishare nga angay equal. Nga ang resulta, walay makaingon nga dunay pinalabi, dunay paborito, dunay makaingon nga ako'y hawod ug ako'y dato. Angay ang tanan. Pagkanindot unta kunang pamilya, komunidad, nasod, establishmento, ug ang kalibutan naaani. Equal. Pero maobaya ni ang nindot nga angay praktison sa matag usa nato nganuman kay kitang tanan sumusunod, magtotoo, binunyagan, sinagop nga anak sa Dios. Medyo makauuaw kay ang problema raba kasagaran ug dako karon nag-iyahay na lagpalabwanay, kompetensya ay tanawa ang pangitabo sa kalibutan sa katawhan ug sa mga leader. Kadtong mga naa mas daghan ang mga ubos ug kabos ni samot. Ang mga nasod nga hawod nagpalabwanay sa ilahang bahandi, hinagiban o intelihente para nila insakto. Pero kung tanbasihan nato ang unang pagbasa, dili. Mao na ang atong kalibutan karon na problema ug maayo. Tungod kay wala sila musunod sa example nga gitudlo sa unang Kristiyano sa unang pagbasa. Tingali mangutan nata, nahimo pa ba ni ang akong tubag nganong dili? Kung ikaw mubarog sa kamatuoran, imong paningkamutan, nga ang imong tratar sa imong pamilya angay, walay favorite, walay gipalabaw, ug maanad ang mga anak pagkanindot kay sila magtubo sa nga angay. Ang ato gud problema sa usahay sa pamilya kay moingon man nga siya mo'y maguwang, dapat siya mo'y mas labaw, siya mo'y mo desisyon, kamong ubos.
mga bata mamo. Kung imong tinambanon dapat angay. Kung say gikaon, mausad. Kung say nasunod nga bahandi, mausad. Sa atong panahon tingali, makaingon tang lisod, pero kung suwayon pagpaningkamot, mahimo. Nganong ingon ani man ang lihok nila. Tungod kay mauni ang giingon ni Jesus sa Ebanghelyo, nga lihok sa Espiritu Santo nga muhiusa, dili mo patibulaag. Diyos nga gigikanan o ang focus nila sa ilang kinabuhi usarapod. Ang Diyos nga nag-antos, namatay o nabanhaw, wala na ilain. Kaya ang ila pong target o gipaningkumutan nga sila makabaton o kinabuhing dayon ang langit nga gisaad kiandam ni Jesus. Dili lang para nila kundi nato untang tanan. Nindot ug mao ni atong praktison kada adlaw nga focus ta sa atong padulngan. Kay hibaw na ta ang tanan ning kalibutan bahandi man kasikatan imong mga talento bisan imong pamilya imong biyaan. Mga igsoon, nining ikaduhang simana sa pagabanhaw, inaota kita mismo makapamalandong kay kitang tanan gipahinumduman. Sa kinabuhi sa Kristiyanos, importante ang panagiusa, pinadayag sa hunahuna ug kasing-kasing ug kaangayan diha sa atong nadawat. Palihog manindog, turong ampuon pag-ampo sa katawan ang atong tubag, Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga sila nga naghupot o gahom, madasig sa Espiritu Santo, aron mangulo sila diha sa diwa, sa gugma ug sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Nga sa kanunay mabag-o ang atong kagalingon diha sa Espiritu Santo, ug mutubo nga mahigugmaon ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Alang kanato nga nagsaulog nining santos nga Eucharistia, nga magtinabangay kita uban sa gugma nga nagsalamin sa Santissima Trinidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, matagan sa medikal nga pagtagad, pinaagi sa kamanggihatagon sa ilang kabanayan o kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug yuta, panalangini kami. Ngay muntang isipon nga takus ug mapuslanon na lang kanamo, nga halang dong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, magsadya diha sa maymayaong pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa langit ug sa yuta, panalangini kami. Kahilom sa atong tagsa-tagsa singkasing, itong pangayon sa Ginoong grasya nga atong giginahanglan. Ugaron nato ng madawat, ang iyon nato ang tabang sa atong mahal nga inahan, nga si Maria, diya sa atong pagingon, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, yampo kaming magsala, karon sa oras ng kamatayon. Ginoo, ibobo ang imong espiritu dinhi sa among makasing-kasing, aron mabag-o ang among pagkinabuhi ngadto sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo pinaagi sa kabanhawan ni Jesus.
kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kayo giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakiye ta sa kaayo ngaway sukot sa kaayo ngaway sukot. Pagampo mga igsoon, kining ako ginang sakripisyo, nawadon ta sa Dios, samahan makagahom sa tanan. Nawaton tas Ginoong Sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigday pagamay siyang ngalan, alang usab sa rong kabuslanan, sa tibugyan santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi nining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay, ang walay huno nga buhat sa pagtubos kanamo mahimuuntang hinungdan sa among kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Awan ang ibaya ang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang agmatarong. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, panlabi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagabanhaw, anusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag, nahimugso nganha sa kinabuhing dayon, ugalang sa iyang katawan, ablihan pag-usab ang magangaan sa langit. Ang amugod nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagbaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya, diha sa walay huno nga pag-ingon. Santos, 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 Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigo na naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang Espiritu ron pagsantos sing agasa, aron mahimo kini alang kana mga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa magpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo ipikas sa mihatag diini ngadto sa iyang mga tinunan ug ningon. Dawat kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini maong akong lawas kay tugyan alang kaninyo.
Samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Pasalamat kaniyo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabaliknan. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesus Kristo nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang mga lagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Moa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa ni Alberto among bispo ug sa tanang mga pari. Inomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon mga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Mua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang hinahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga gatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya ban kaniya diha kaniya gihatagan na kanimo makagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Aron atong yusahon itong mga pag-ampo sa mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, tagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahomogang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kahubuton,
Tagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, kao nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ito'y pakita itong panaginig sunay. Kordero sa Diyos nga nagawag tang sa sala sa kalibutan kaloy kami Kordero sa Diyos nga nagawag tang sa sala sa kalibutan kaloy kami hatagi kami sa kalinaw. Kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug gumaya ko. Magampo kita. O Ginoo, dungga nga among mga pagampo, kining santos nga kasaulugan sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo nining kinabuhi ang makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo manaag kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Alad ng misa na ng kalinaw gugma ni Kristo. Namas Deus.